Sasaktan mo gid akong feelings gyud. Ya babae ra na ya daghan pay babae na makit-ani mo sa kalibutan. Daghan rituhan bata ka. Wala na ni. Ya pagpakamatay ya. Dili man ko magpakamatay. Asa ayaw lagi ya. Akong patyon kato man nagrito-rito sa kuha. Boy. Asa na tong bata? Di sir! Ano ka nasisira, ulo? Tangina. Way klaro ni kinabuyan eh. Asa tong bata gay naranaog ipaanay dire. Inaunta ko istorya siya way klaro na bata. Oh, Sabi ay naplatan ko ya. Hindi totoo yan. nahurot na lang niya akong giinom-inom dire na to ba. Karon pa kani abot. Nang nawa. Dugay mo yung matagod kay nagkita mo gabi kay Sabado biya gabi no. Wa man dito klaro dai imong gi kuan sa kuha oy. Ye. So klaro. Katong giriton mo sa kuha na imo na igagaw nimo. Gagawin ako. Iyo nagbulag mo. O say bulag wa pa gay may nagkauyab bulag ayon. Si wa nag-auyab na. Sige na, magsabay. Klaro dito day imong girito day sa kuha day oy. Awa nga mo mga kunbo dire oh. Oh. Oh, tama pa guna oh. Nag-I love you na sa kuha. Nag-I love you na po ko sa kanipod. Dili yung usahay ta na. Awa na dahil kahit na mahulog aning mga ingan eh. Awa karon. Akong gi-stop. Nakitaan pa yun ako. Nasakpan ako. Napitikan. Nabuang naman din. Man din ni uyab din ni ay. Nabuang man ni ay. Sino uyab na? Paggrito na ako sa imo ato nga. Single man siya ato. Single lagi pero ang istorya dito kay pagkadugay na ning amin man sa kuha na wa man din sa nagbulag din. Nag-away raman dito di ay nyawa. Tama dahil no. Nabuang na yun. Saan man ni karon? Oh? Alangan kay kuan manggutuya ana bisa na mangita sa kuan. Kanang kapartner niya sa kuan kay February 14. Abi na ko kuan kay no kay nabulag dagot sila, officially bulag sila. Kuan ra dito di ay. Nangita ra dito parang iputas di grabe. Iputas sa tayaning animal ning. Karon. Grabe naggasto na ako. Ila ako nagasto. Ila nakalibo ko nagasto. Padadaan ako pagkaon. Padadaan ako chocolate. I-advance akong chocolate. Wapay February 14. Nani chocolate. Saan mo na karon na naman din na uyab din na. Nabuang naman ni kinabuhi. Oy. Nagit pa igo, mga rito dato O gani no. Tao man ni karon na. Ya pagkuan niya. Dagan ba ikuan niya? Tao naman na akong feelings. Sasaktan mo gid akong feelings gyud. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay Ya mo. babae ra na ya daghan pay babae na makit-ani mo sa kalibutan. Daghan rituhan bata ka. Wala na ni. Ya pagpakamatay ya. Dili man ko magpakamatay. Asa ayaw lagi ya. Akong patyon kato man nagrito-rito sa kuha.